Efeso. Tungod niini nagampo ako sa Amahan, nga mao'y naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato ug kahalangdon, lig-unon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron malig-on ang inyong gugma. Ug uban sa tanang katawan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot, sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo. Bisan tuod, dili gayud kini masayran sa hingpit, ug sa ingon mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato ug makahatag og labaw pa kaysa atong mapangayo o mahuna-huna. Daygon ta siya diha sa simbahan ug diha kang Kristo Jesus hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Dios. Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, ang pagdayi gikan sa matarong sibo kayod. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog kuldas, awitang iyang kadayganan. Kay matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang gahom niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa husto ug sa matarong, sa kaluoy sa Ginoo puno ang yuta. Apan ang laraw sa Ginoo nagabarog hangtod sa kahangturan. Ang tinguha sa iyang kasing-kasing latas sa iyang kaliwatan. Bulahan ang nasud kansang Dios, mao ang Ginoo. Ang lungsod ngayang gipili aron maiyang kabilin. Apan tanawa ang mga mata sa